Adunay siyam ka miyembro ang Chevero ug gikan kini sa upat ka iglesia sa Tugbok District, sama sa Smallville Church, Garcia Memorial Church, Katalunan Grande Church ug Bamboo Church. Nagsugod ang grupo niadtong tuig 2017 sa 5 ka mga individual nga nagpractice og kanta para sa Women's Fellowship. Ug didto nagsugod ang kasibot sa grupo nga mukanta nga ang pagpractice og kanta ni sangpot sa recording. Ingon pa sa among kauban nga naana sa Iloilo karon, abi ko kanta-kanta lang, may recording man gali. Ug nilambo ang grupo uban sa giya sa Ginoo, nahimong 6, nahimong 8 ug nahimong 9. Ang katuyuan nga mo-practice og kanta para sa Women's Fellowship, nilambo og nahimong panalangin kanamo isip mag-alawit sa maayong balita ngadto sa mga katawhan. Gigamit namo kini pinaagi sa pagserbisyo sa patay, pagharana sa mga nag-birthday, blessing, pagsuporta sa crusade, o gina-record namo ang mga kanta, gibuhatan og videography, o gipost sa YouTube channel o Facebook. Nga ang dili maabot sa among pag house to house, church to church visitation, makailap sa tibuok kanasuran pinaagi sa social platform. Isanyaw ang maayong balita pinaagi sa mga alawiton. Ingon nga usa ka mga alawit, kami mag-aawit sa pagsamyaw sa maayong balita sa kaluwasan o paghimay